Dili malukli na pag-focus sa kaminyoon o pagkiniusa na sila sa tiwala sa ilang mga kabunlay o kalibay. Nangamuyo kami ni adlaw sa ilang kasumaran nga maibong dugangan o linison ang ilang pag-inig maay aron malipay sila pinaagi sa pagpinabangay sa usag-usag, sa pagkapo, sa kabalaan, sa tanang ilang mga anak. Kini among ipangamuyo pinagi ni Kristo among Ginoo, ang imong anak na buhi o hari uban kadto o Espiritu Santo, Dios o sa hangtod sa katungkuran. Amen. Mama, Papa.